Mga kawani sa MRF sa Lapu-Lapu City naukay human makita ang daw usa ka buhawi nga ana pa sa kapanganuran. Apan pag-asa mi tataw nga dili kadto buhawi kundi usa ka funnel cloud. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Melvin Doble, pango sa Material Recovery Facility kon MRF sa Lapu-Lapu City, makita sa kapanganuran ang usa ka daw nagtuyok nga hangin. Matud ni Melvin, nahitabo kini pasado alas 5 kagahapon sa hapon o gipanguyawan na silang mupadul unya kini sa ilang dapit. Wala paminaw ginagawa na kung Ginoo ba nagsugod na gud ba ng hangin. Ya dagko na kay talingsik ba. Mo man na say ko ana sa pinila na napadung na siya. Lusok sa kanang uwan bitaw ibuok kayo ug paagi gustanan. Sa bana-bana ni Melvin, milanat og 15 ngadto sa 20 minutos ang maong hitabo apan hingpit ra usab kining nahilis. Ingon mo to kung apuan daw na kung kita ko ng buhawi, kuan lang ka ng gunting, ya sige ko no gagkuan ay mong sulti sa kan Ginoo kini amo ni guntingon ang buhawi nga dili sa katugpa sa yuta. Muti mong ibuhat gahapon. Ya, itik bumot. Pero yung Ginoo ko wala mo isat sa katugpa Ginoon. Gipasabot ni Engineer Al Kiblat, Chief Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga dili kadto usa ka buhawi, kundi usa ka funnel cloud. So ang atong radar wala pa ay capability nga mo determine og tornado ba, but based on the actual footage nga wa siya mo touch sa ground, so di na to siya mo consider og tornado. It was a funnel cloud. Mo touch na ganyan siya, maabot ng hangin niya sa ground, mao na nagitawag na tog tornado. So duha ka klase atong tornado na gitawag og water spout o land spout. Pag ang tornado originates from the water, mo na gitawag na tog water spout, mao na siyang bulimpos. Pag land ganin nag-originate ang tornado, mo na gitawag na to og buhawi. Wala man kini makamugna og kadaot sa mama, apan delikado kini sa mga eroplano o helicopter nga matungnan. So naaman tayo gitawag na to kanang forecast para sa operation sa eroplano. Tinitawag na tog TAFOR. So included na sa ato ang forecast. And nagsige po tagpadala og hourly meter. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.